Herbert. Aron imong banhawon sa katapusang adlaw, uban sa tanang nangamatay nila ni Kristo. Ginoo, sa imong dakong kaluoy, dawata ang among pag-ampo, pinaagi nining among pag-isa sa kandila. Aron ablihan unta ang mga kanhaan sa paraiso alang kaniya. Sa among bangin mahupay usap unta kami sa mga pulong sa among pagtuod, hangtod na mahiusa kami diha kang Kristo. Sa adlaw nga magkatikong kaming tanan uban sa Ginoo o kang Herbert ngadto sa kaduktoran. Kini among ipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amen. Pahulay nga dayon ihatag kaniya o Ginoo. Tubag, ug ang imong kahayag magdanag unta kaniya hangtod sa kahangturan. Kung pahuway unta siya sa kalinaw, matuman unta. Sa ngalan sa Mahal, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Palihog ko pagpamos kanila. Okay. So, kamo na rin bahala pagpasalamat sa mga tao, no? Ni Duyog sa inyong kasubo.